Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba sa iyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Zamboanga del Sur. Ito matatampo nagdasingan nga Ace. Ay, Miss June og si Yin na eh. Ang na ako na mi. Upaw! Luya! Upaw! Ayoko niyo hilapti pa. Huwag mo ko mangilapot ninyo ha. Abi na akong kauka. Hoy! Iuli lang ka sa babay! Unsa man, di na ninyo iuli, kay sumbagon na mo! Bert! May ano yung laban o? Kamu ba? Palakaw na mo! Ano di na mo sumbagon? Bert! Laban! Salamat, Migo ha. Anidool ka na ako. Ilang giuli ang akong kao. Oh, may kaso. Karon palagi ko makakita na mo din eh. Transferi manggod ko tinhi. Mo di ay. Unsa day mong name? Nika, ikaw? Ace. Miga na ta ha? Sige. Ace. Jun! Ay, Hina! Dali mo kay... Di ako'y bagong amiga. Ha? Bago na kong amiga. Transferin na siya din eh. Ay. Nika ang iyang name. Nick, ang akong mga friends. Si Jun o si Hina. Hi, Nika. Hi, Nika. Hello. Friends na ninyo ha. Salamat kay nanagig ko yung mga friends din eh. Wa ni mo bully na ako. Ingna ko kung naimubulin mo kay tabangan na mo kulata. Isuga ah. Ako pa? Nika, nako'y pangutanan ni mo ba? Hibaw na kon si mong pangutana. Ha? Nibong kasangan ng upaw ko. Oo. Nakita man ako ang imong upaw. Katong gibuli ka. Ngano din ang mo? Gitipos manggod ko. Mga ako ning kawaan kay wa pa man matupo. Lain man tan-ahon. Sige lang ngayon, matubo naman na. Bayis, sige lagi mo kuyog ni Nika. Nakras ka niya, no? Ha? Wa man. Atik-atik sa kada. Tukan lang, good. Di bitaw ko magsaba. Basta ba ya? Di ka magsaba, ha? Di lagi. Bay. Crush pa daw na ko si Nika ba, Jun? Taan bigid lagi ko. Uy, ibang saba, ha? Di lagi. Niya, di ka manguyab niya. Di lang ko ba yun, masing masuko siya na ako. Bahala ka. Hapit na ra ba ito mo graduate? Basig, di na mo magkita. Ha? Congrats, Nika. Congrats, Ace. Congrats na tong tanan. Congrats. Jun, yun na, congrats. Congrats na tanan.
Bayis, kumusta? Okay ra bay? Itubo naman ka, bay? Ikaw gani, mitubo nam saga. Kumusta man mo ni Nika, bay? Ay, wala may magkita bay. Ang last na mong kita, katong ni-graduate sa elementary. Uy, suroy ato sila ha, uy. Kumusta ba? Nika, Uy, nga malagi ka is. ngumusta ako nimo? Nagpa-enroll na ka? Wa pa. Ano naman? Magpaabot ako nilang magpapagod ko asa ko nila pa eskwelahon. Nadi ko ihatag nimo. Unsa man na? Daro. Buwak? Nganong gihatagan mo ko ni mo buwak is? Kuan, kining... Nga nalagi nga gihatagan mo ko ni mo buwak. Unsa may buti pa sa butin eh. Nga abda, imo tatungking na nga I love you. Nauwaw ko ba eh? Nati, yung ka makauyab ng kauwaw-uwaw mo diya. Bay, nabawa kas balita. Unsa mong balita bay? Wala man dinis Nika sa ato. Ha? Inbidi siya bay? Ida sa iyang iyaan dito sa Manila kay dito na kuno paskulahon. Ha? Pila na katuig na nakalabay, sukad nga nibiya na snika din sa mong dapit. Ay, kumusta na kasi ha? Murag imingaw naman hinong ko niya naman. Ace! Uy, Ina, ikaw mo gulay na. Dali na uy, mamauli na ta. Kadiyot sa kay akong kauna kong mga butang. Nausam ko. Naman inong ko'y kipati ni Hina nga. Nagsige may kuyog. Unsa ka kung ako siya panguyaban. I'm sorry, Ace. Di ka mahimo na kong subtuen. Ha? Nga naman? Una, nag-eskwela pa ta. Mga bata pa sa ta. Ug dili ko gusto nga magubang atong kasuod. Maong dili kita pwedeng magkauyab. Iyan na. Atong ipabilin ang atong kasuod. Ug magtarong tag-eskwela para sa tong future. Ay, saktam sa sina. Ang ilan tuod nga mo focus mi sa mong pagskwela. Makalingaw sa kong Facebook eh. Aron, madivert nga akong nauna. Sinikam ni friend request na ko. Ikaw ni, Nika? Ako yung tao ni Ace. Nagwapam kag samot, ay. Buyag ha. Nitubo na mo akong buhok nung nakaingon ka ni gwapa ko. Gwapa mong kadaan. Nisamot lang ron nga, nitaas ng imong buhok. Salamat. Abi ni mo, Nick. Imingaw ba ko ni mo? Parehas din ta. Gimingausap ko ni mo. Nick. Naunta ko isulti ni mo ba? Hinauton ta nga, di ka masukon ako. Unsa
Ang tinuod sa gamay pa ta. Na nakoy pag... Hala, Is, kadiyot lang ha. Magstorya lang kayo tag-usab ha. Ah. Daghan pagod kay kukuhaton nga assignment ay. Mao ba? Pasensya na ha. Okay ra. Sige lang, kung may time ko, manawag lang unya ko nimo. Amping diha. Sige. Ikaw sab. Amping diha. Pagising sa umaga, ikaw ang nasa isip ko. Hindi kita nalilimutan. Akong na-feel nga di pa andam si Nika nga maguyab-uyab. Kaya iya manggilit ko ang among istorya. Sa pagkakaroon, mag-chat man mi. Pero panagsa na lang kay parehas man mi nga busy sa pagskwela. Bisan to og layo siya nako, pero wa ba gyapon mawa ang akong feelings niya. Og nangandoy ko nga makita mi pag-usab. Dinhin lang ko to. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.